Okay, mga higala, nanta karon diri sa night market sa Digo City. So we will meet lots of people now and we will ask them unsa ilang bation o unsa ilang isulti kung makita nila ilang ex. Kauban karon, no? Bapa kayo. Unsay pangalan nato, ma'am? Liza. Liza, okay. Si Liza Soberano. Na siya parehag na nga artista, no? But the question goes like this. Okay. Just in case na ang imuhang ex o nagipasakitan jud ka, makita nimo tonight with another woman. Girl. Yeah. Unsa ka masulti? Yeah. Unsay mo sulti saya? Unsa? Wala pa yun. Ako masulti. Wala pa rin ka nakamove on. Ako po na. No. Bitter lang. Alam nga, napasakitan ko. Kasi may di ma-bitter na, di ba? Pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Gusto natin na hindi sa isa't isa. Nga higala, natin yung mga kauban ninyo, mga guwapa kayo. So, pungutan namin, just in case makita ninyo inyong uyab, unsa ang inyong isulti sa iya, or makita ninyo ang ex ninyo, unsa inyong isulti ninyo sa iya. Well, kung naka-move on na po me both sides, so say hi to each other. Dili magpagpagka-bitter. How about you? Same na sa iya. So, copy and paste lang eh. Copy and paste lang? Uso na copy and paste. So panalitan o ganang nasa kauban na babae, lain? Okay lang po. Kaya dili man siguro, wala na ko nakasagang kalipay sa iya. Nakita siya ang guys. Happy na po ba? Okay. Basta gan po siya eh. Nato diri karon itong mga barkada, no? Just in case lang na ang inyong ex or ang inyong crush before na gipasakitan mo, makita ninyo tonight na nanay kauban nga lain, unsa ang inyong buhaton, unsa inyo isulti? Tubag. First. Kita ka ng bato ra sa unahan niya. Akong buhaton, kuhaon, ilabay sa akong crush og siyang kauban. Ikaw. Ayaw, malayo nagluna taon-taon. Okay. Ikaw. Ako kay accept na na to, pero ay ang ato lang kay niagi sila sa na happy sila sa okay ra sila. Nagi ka no. Okay, so niagid na jud. Niagi sa to. Pinahappy po do. Like pare siya ba like tanggapon na lang gud na dili jud ikaw ba. Like dili na lang ka siya balik Ito yaw, gira-gira mo gud. Pinagtagpo. Hindi na. Kaligo. Okay. Sagda na lang. Another crush. Nagka-crush ako. Ano na lang jud. Tama. Move on. Tama. Okay, kuan. Pakboy. Kuan na lang, i-let go na lang siya. Kay makakita mo mas worth it. Wala na. So what is worth it for you? Say kanang ideal. Worth it is kanang pwede madalag mall. kanang right girl para sa imo ba. Pero as if now bata pa man like lingaw lang sa enjoy lang sa. Yeah. Ano lang sa. Giga na sa pakboy. Wala na rin Ano kayo yap? Okay. Oh, proud ka sa mo yab. Kayo. Di ba sa mo yap? Taga Davao. Woo! Davao Doctors College. Shout out. Shoutout ko, Patricia Claire. Ako staff. The question, hello contestant number 1. Contestant number 1 Okay. The question goes like this, okay? Just in case makita nimo mong ex karong gabi na
Unsay mo ang isulti saya? Kanang makita, dili na ako siya tag doon kay kanang not in good terms. Not in good terms man yung pagbulag. So what happened? What happened? So wala lang kanang kung managad siya, di managad na lang po ko, 2020, so 2019 pa mi nagkuan, so 2020 na, kanang let's move on, kanang let's change for the better, kanang tag doon nagyapon, hey, ana. Wow. Alright. Very well said. Thank you. This video won't be possible without the help of Cowboy Kadungog. So mga higala, there's more to life. Dili lang ikaw ang ingon ana. So let's enjoy and move on. Kini ang inyong higala, Philip Galaraga, walay halong politika. Please consider liking, sharing our videos, and please subscribe to our YouTube channel.